sa adlaw sa sayo sa tabuntagon. Masugunta ang kantao maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sanahig mata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Patulong sa pagsalong sa kahapon ug sa tughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaplay. Samakan na ko nga sinalikway ay magamay ug kinabuhi sa magsasaw sa gagapo. Ano sa pulog ng mga luha? Wakinutuban, way hunong ang iyang kitungan. Ay, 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 anong sakitin man? Inisiklak sa atlaw, sa sayo, sa kabuntagan. Masugunta ang katawong maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sanahig mata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Ug mapadulong sa pagsalong sa kahapunon. Sa dughan na walay naglaylay, sa kasing-kasing na way nagsaplay. Kamakan na ko nga sinalikway ay magamahay. Kung kinabuhi sa magtasaw sa kagapto, yakihan ano sa pulog ng mga luha. Why kinutuban, why hunong ang iyang kitungan? Ay, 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 ganong sakitin man. O kinabuhi sa magtasaw sa kagapto, ano sa pulog ng mga luha? Why kinutuban, why hunong ang iyang kitungan? Ay, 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 ganong sakitin man.